Sa dihang gipangutana si Juan, ingon siya, kinsa man day ka? Ikaw na ba ang Mesiyas? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, hisgot si Juan nga, di gay ko takos nga mo badbad sa higot sa iyang sandalyas. Sa unya, ikaw, kinsa man day ka? Ningon si San Juan, ako ang tingog nga nagsinggit sa kabingawan. Hawani ninyo ang iyang agianan. Siya ang tingog, the voice. Unya, si Jesus nga maoy iyang gisangyaw, mao ang pulong. Kanang pulong ug ang voice, lahi man na. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang pulong nga Juan ang iyang ngalan, wa mapadayag ni Zacarias pinaagi sa tingog or voice, kay nawa mang iyang tingog, nawa mang tingog ni Zacarias, pero napadayag niya pinaagi sa pagsulat nga Juan ang iyang ngalan. Niya paghatag niya atong maong pulong, naunsa man si Zacarias, naunsa to siya? Nakatingog. Nakatingog. Nawa maamang, oy, amang to siya, na amang to siya. Kay wa man to siya mutuo nga mamabdo si Isabel, kay tiguang naman kayo. Mo ni ang part sa analysis ni Saint Augustine, niingon siya ang ginikana ni Juan old, kay si Juan connected pa siya sa Old Testament. Niya ang ginikana ni Jesus young, si Maria, tungod kay si Jesus naman ang bagong testamento. Niya kani si Juan importante kayo, kay siya mo'y bridge sa Old ngari sa New Testament. Importante kayo ang bridge haron makonek. So gi-connect ni Juan ang karaan nga mga propeta nga nagsangyaw bahin ni Jesus, pero gipahilom sa makadiyot. Mao to si Zacarias na amang, kay ang mga propeta god sa Old Testament kinahanglan usang pahilomon, kay wap aman mo abot ang voice, wap aman mo gawas ang bagong voice, ang tingog ba. Pagkatao na ni San Juan nga mao na ang bagong tingog nga magsigi nagsulti sa bagong pulong, ning tingog sad si Zacarias ug nagdaig siya sa Ginoo. Karon unsa may implication ani sa atong kinabuhi? Kanang tawo nga dili motingog, ginamit ang pulong nga iya ni Kristo, maamang na. Nung tutok man muna ako. Kana bang imong pulong ba nga dili pulong ni Kristo, dili connected ni Kristo, maamang ka? Karon unsa may connected ni Kristo? Ang connected kay ni Kristo, niingon si Kristo, kung maghigugma ay kamo, magpabilin mo diha nako, makaila mo nako, ug ako magpuyo diha ninyo. Tanawan ng tao nga di na mahigugma, makatingog pa. Oy, ang banag asawa di na maghigugma ay amang. Mo lagi na. Kanang pari nga masuko na sa sakristan, amang. Lagi di na magtingog. Ay mingon din ng mga sekretary. Isapot father kan wa magtingog. Kay di wa nabilong man na sa old nga standard kanang kasuko, mabita sa old standard nila sa balaod, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Pag new na, unsa na may gustong Kristo, paghigugma ay kamo. Wa gyud mahigugma nga di mo tingog sa iyang gihigugma. No? Mutingog gina. Bisan ganing amang mutingog man, walay pulong imong mabati.
pero mutingog yun na siya basta nahigugma, saba kay na. Pero kanang wa mahigugma, hilom. May karon ka mo, mustaman mo. Nabilong mo sa Old Testament o sa New Testament? Ingna ko na imong tupad, ingna, unsa man ka, old, new. Sige na. Mao bitaw ng hinganlan ta og patya ang karaang tao, ang karaan nga nature, human nature din hinato. Unsa man ang karaan, gitawag og karaan, the old nature, sala. Ang sala. So ang sala nabilong sa Old Testament, ang kaluwasan nabilong sa New Testament. Pero bisan pa man og naana si Kristo, ang pulong sa kaluwasan nga nagdaa og bag-ong testamento sa atong kaluwasan, pwede gyapuntang mabilong sa Old Testament basta di ta kamaong maminaw sa awhag ni San Juan. Hawani ang iyang agianan. Hawani ba? Nya unsa may babag ang atong old human nature. Mo na pag-abutan ni Kristo, ingon des Kristo, if you want to be my disciple, first requirement, deny yourself. Muna, hawani. Hawani ang dan. Deny yourself. Yung sa may self ni mo karon, kanang nahigugma kas imong balay, nahigugma kas imong yuta, nahigugma kas imong hayop, nahigugma kas imong tanom, nahigugma kas imong bahandi. Kana, old self na. I-deny ng tanan aron makasod ang bag-ong pulong nga nag-ingon. Sa may giingon sa bag-ong pulong, ayaw mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, pagtigom og bahandi didto sa langit. Nga andam mo musunod ana. Andam? Naamang na mo. Naamang na. Kaya nahigugma pa man mo sa inyong balay, inyong yuta, sakyanan, bahandi, tanom, perting higugma agid ana. Mangigi gyud ba? Masuko gyud, magkinihaay gyud. Ana, nyag imong badlongon nga, ayo la sa tingali kay ko na. Buot ka na ako man na. Ana, ako. Deny yourself. Mao na si San Juan, si Zacarias og si Isabel, bisag tigulang na sila, nakat-on sila sa pag-deny. Ilang gisalikway ang tawhanon nga standard. Pag-abot sa ilang mga silingan, ingon, nganlan tanig Zacarias. Kay mo may ilang naandan. Kinsa gani nang murag sikat-sikat nga ngan sa mga paryente, mo ihingan sa bata. Unsa may gihimo ni Isabel, siya ayaw. Ang ingan ana niya Juan. Siya wa man mo'y kaliwat nga ginganlag Juan. First pa man eh. Siya ato ning ingnon ang papa. Gisalikway gyapon ni Zacarias ang naandan sa katawhan. Kat-o na siyang salikway, iyang gisuwat Juan ang iyang ngalan. This is self-denial on the parts of Zacarias and Isabel. Nga mao na pag-abot na ni San Juan sa ilang kinabuhi nga nasunod gyud ang planos Ginoo, giayo sad sa Ginoo si Zacarias. Gipakita nga kun musunod lang sad mo nako, wa gyud problema. Mo nang ingutang seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Sige kag protektaran ng imong balay ug linugo na siya, wa naman kay balay. Masunog na, wa naman kay balay. Sige kag protektaran na imong yuta ug mag-tsunami or mag-landslide, wa naman na imong yuta. Sige kag protektaran na imong tanom ug wa nay uwan, magsigi na lag-init, patay man ang imong tanom. Di ba?
Sigag protektara na imong kwarta, imong bahandi. Unyag na itulisan, apil pa kag kamatay. Di ba? Ang tutok mamuna ko. Pero imong protektahan ang imong banding ni Jesus, bisan ang kamatayon dili makawagtang ni ana. Dali kanyang ihatag ang yuta nimo. Pariha ni Abraham, gibiyaan niyang iyang yuta o gihatagan siya dako kayong yuta nga na ang iyang kaliwat porti nagyong dakuan. Ang Ginoo mo'y naghatag. Ug mao ni siya ang gitawag og plano sa Ginoo nga gihisgutan sa unang pagbasa nga nag-ingon, sa wap agani ko, sa diha pagani ko sa tiyan sa akong ama inahan, gipili na ko sa Ginoong daan. Matag-usa na to, doon na plano ang Ginoo. Ang problema lang, di ta ka mao musubay plano. Nga nabitang maghimog building, naaman na plano ang mga architect, ang mga civil engineer, ang electrical, ang plumbing. Ayaw sunda, di ba kanang imong building, patay gina. Kita sa gikan sa tiyan, hangtod sa lubnganan, na nasay plano ang Ginoo nato. Ang problema lang, musunod bata. Yung saon pagsunod, deny yourself. Focus diha sa pagtuman sa pulong sa Ginoo matag adlaw. Unsay pulong sa Ginoo nimo karon? Pangutan-a ang Ginoo, pangutan-a ang Espiritu Santo. Unsa may imong plano nako karon nga nangabit maning akong bana. Karon man gid nako nahibaw-an unsa may imong plano, unsaon nako pagsunod ang imong plano sa inyong paminaw. Unsa kay plano sa Ginoo nga sakpan nimo nangabit imong bana? Ambot lang, pangutan ang Ginoo. Or ikaw ba noon bana, sakpan nimo imong asawa nangabit, inyo pag yung silingan, imo pag yung kumpare. Batong few days ago, naasa ko'y shocking ang kuwan, suod man ninako nga pagkabana. Dito in town siya siyang uma, pag uli niya, ang iyang asawa, nagbili na lagnot, at imana ang mga bata, kay mubiya ko sa ato, kay mukuyog ko sa akong bagong himuon nga kapika sa kinabuhi. Ang kadto dayang amigo nga magsigig anhas ila, magdadaog manok, sungsong pag manok, gawas din niya ilang balay kay muadto na sa uma, giugmad sa dayang asawa dito. Nibunga gyud, nimbiya. Binlan taon siya. Upat bating ito kabuki lang anak. Siya katiman. Kato sang akong igagaw nga namatay in taon sa to kay naghikog pag ending na. Mao gyapon nganak sila usa. Kakadlawon pag mata pa niya wa na dayang asawa. Wa na gid mobalik. Hangtod nga puyo-puyo na lang sa siya laing babae, nganak sa silang dagan, hangtod namatay siya, wa na gyud balik. Kalitlag wagtang. Ako lang yung gihisgutan, kay kunaan na ng panahuna, unsa may imong buhaton, pangutana usas Ginoo, ayaw usag dritsog hasmag, mao na siya. Nindog na ta.